Oh, karon unsa yun mong kantahon? Pulos kahigwaos. Pulos kay Guaos unsa man na? Baw kung saan kataharon. Shout out ko ni Joey Serdan, tanaw mo sa iyang YouTube channel. Thank you. Oh, karon unsa yun mong kantahon? Pulos kahigwaos. Pulos kay Guaos unsa man na? Baw kung saan kataharon. Ato ka ni. Sige, tiada ka. Kaya no. Play. Karon kining atong nasod kanindot sudongon. Nawad anag kagarbo ug di na nindot tan-awon. Kurot na ang dagkong kahoy sa atong kalasangan ug nangaupaw ng atong kabukiran. Niadto ang kabukiran kanindot sudongon. Daghang kahoy ang kalasangan, natural ang katahom. Karon nangahawan ug nangauga na intawon, nangaagnas na ang yuta ngadto sa baybayon. Wa na'y dagkong kahoy kining atong kapupudan. Gihurot nagpamaligya sa daw natong kababayan. Tanang mga bakandi ning atong kayutaan, gipang ismagol na sa daw nga dayuhan. Magunsa na karon kining atong kabataan, wa na'y bakandi ning yuta nga ilang giabtan. Bisan gani bulawan di nila hitilawan, ang mabati nila sugilanon na lang. Karon ato nang makita, nangaagnas na ang mga yuta. Kabukiran ginabaha, wa na'y kahoy nga musangga, wa na intawi kaugmaon kining atong mga batan-on. Pulos kahigwaos na lang sa kawadon.